and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Mao ba? Oh, la, si May Butoy. Siya ka to. Ha? Sundi ka tong big bike kanila bay na to. Sundan ako. Pasayra ni ginako. Kung asa sila nagpuyo. Matultulan na ginako. Nihunong tungod anang white nga gate. Ay, niablang da kong gate. Tuan na, nisod na ang dakong motor. Mao din na ilang gipuyan. Kataas sa gate. Lisod kat katon. Ha? Maglisod ko sa pagsudya. Nagplano ka nga musod sa maong bay? Mua na. Bahala ng unsay may tabo. Kinahanglang makuha ko ang gikuha ni Manny Simeon sa among amahan. Kinahanglan yun. Sendo. Bay Simeon. Probida si Tiyata si Tiyata. Gusto ka? Inom dia. Malakaw ko Bay Simeon. Mag-disco ko. Hindi tagot. Naman ko yung mga higala nga mga bagets. Mag-disco ko nung Kuyo ka? Hindi lang ko anak. Sayo ko ugma. Mato ko sa bangko. Inom og giling para makatuog kag maalayo, ha? Unsa may matuon ni Mos Bangko? May tungod ba sa imo pagpanambal nga gamit ang lana? Kaya nga no? Kuan kanang epekto bagyapon og di ka mga G uli natin sama sa imong mga pangadji. Yan ang nagkapangunta na kanya. Ang uta na lang kay nakabantay ko nimo usahay nambal ka di mo ka mga G. Oo. Hindi ko magamit ang pangadji kung dili kay grabe ang sakit. Pero kung grabe gani, kinahanglan ng dugang pangadji aron mo epekto gayud ang akong pagpanambal. Bao ba? Ana din na? Nga nagplano ka nga manambal sa Ay, di. Utana. Noon sa Brazil. Ay, konday. Sunod si Mahana ba? Sunod adlaw ba? Pauli ko. Anto ko sa Islam. Pauli ko sa tuwa. Kay, taon-taon na ko nga pauli. Ha? Kumusta nakatawa akong ako mga pamilya taon, ha? Labi na to ako manghud taon. Si nanay taon. Nga ba? Wa kami ngawa ni Lula edad ni mo? Sa Pasko na tingali kong pauli sa atawa. Tuod sa? Pila nagili edad ni Lula edad? Hapat din ba yung Pasko, no? Nga nang gisigihan man nimog tanaw ang mga picture sa bahay nilang Simeon. Kinahanglan makakita ko pagi. Kung asa ko pwedeng makasud sa ilang bahay. Unsa? Kinahanglan planuhon ako ning maayo. Sendo. Tingali og mamiligro ka sa imong pagabuhaton. Bahala na. Bahala nag-unsay may tabo mo na. Basta kay makuha ko lang ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Sendo. Mao nga planuhon ako maayo kung unsaon ako. Aron makuha ko kini. Tabangan ko ikaw, Sendo. Tabangan ko ikaw. Salamat mo na. Daghan yung gayong salamat. I love you. I love you too, Sendo. Napalit ko na ang mga niya sa lista nga akong gikinahanglan. Muadto na ko sa counter. Taysa, hain man na ito si Steph. Ay, basig to sa pikas lane. Sorry, sir. It's okay. Moana. Simeon? Kumusta ka na? Ha? Nausap ang iyang pamarog. Gitutukan ko nimo. Nakalitan lang ko. What a small worry. Nag-abot kita din sa grocery. Mao. Niabi si Sendo din eh. Nangita ganito ni mo. Mao ba? Sige. Diyan ka na. Tuan na siya. Klaro kayo nga naglikay siya nga mag-abot sila ni Sendo. May pagwa kong musulti na. BFF! Ni Akra man di ay? Kisa ba naggilantaw ni mo diha? Si Simeon B. Ha? Hain man! Kada lalaki nga nagpolo og puti?
Oh, siya to. Diha ka na, ako toon ha? Kadit lang. Ha? Pagkawas ko din eh. Tingali ka mag-abot pa kami sinto. Hi, Simeon. Kinsay, Hi. Remember? Steph. oo, inundom ko nimo. Steph. Dugayan na nato ang magkita, uy. Ug, nisamot lagi kag kagwapo. Oo, salamat ha. Sige lang, excuse, nag-dry ko. Wait. Can I have your number? Ha? If okay rin mo. Oh, sure. Okay. Clear. Yeah, kung calling card. Okay. Okay, bye. Oh, bye. Gosh. Tunay calling card si Simeon? Oh, professional healer. Healer? As in, manambal? Oh, my gosh! Atuan ko si Moana. Oh, Nia yung calling card. Professional healer. Kinahanglan nga masayod ini si Sando. Akong picturean ning calling card ha. Ako ipakita kang Sando. Mao ni ang iyang number? Oh, na, tanawa. Mauna yung telephone number. O kana, mauna yung cellphone number. May kinakakuha ka ini. Gitagaan niya si Steph. Mao ba? Kadiyat ha, kay dunay nanawag na ako. Hello? Hello, who's this? Nganong di ka mo tubag? Kinsa na mo na? Di man mo tubag? Mura og naminaw lang. Unsa? Kanindot yung ting makainlaw. Huwag kauban niya sa sinto. Sa ato pa, sige na sila kuyo. Tawagan na po usap na si Steph. Kinalang nga masayod ko. Kung ano nagkuyo sila sa sinto o muara. Yes, BFF. Gitawagan ako si Simeon. Kay doon naman ko yung auntie nga, doon ay sakit. Doon ay cancer sa ovary. Akong patambalan ni Simeon. Okay, BFF. Pero, sure ka nga wa ni mo gihatag ang akong number kang Simeon? Yes, BFF, wa. Sige, BFF. Maurat akong tuyo ni mo. Bye. Sorry, BFF. Namakak ko ni mo. Ako'y naghatag sa imong number kang Simeon. Oh, si Simeon man eh, nanawag. Hello, Simeon? Hi, Steph. Oh, nanawag malagi ka. Doon na kay tuyo na ako. Ako lang, naibaw ka ba sa o kung asa nagpuyo nga akong son si Sindo ba? Si Sando. Yes? Naasira mo wala nagpuyo sa Sando. Unsa? Naa silang muana? Oh, Sim. Og, nagkasinabot naman na sila. Uyab na sila muwana og santo. Uyab na sila? Oh. Uyab na sila si muana o sindo. Dili ko to. Pili sila uyab. Ganahan kay kong muana. Ganahan ko niya. Wala ko makasabot sa kong gibati. Ilabi na niya itong nagkita kami pakusap. Kagwapang muana. Kaninto niya. Oh, come on. Di ko makatugot na sila magkarayon. Dili. Sando, mula ka una ko ha. Magpakuyog si Steph na ako. Doon na tingali siya'y problema. Oh, okay, sige. Anya, unsa man? Pason ti ka unya? Ayaw na lang. Okay na ako mag-drive. Ikaw na ang bahala nila din, Jimmy, okay? Okay, sige. Amping ha. Yes, I will. Bye. Mwah. Bye. Tuanas mo na. Tawagan ko sa bay butoy. Basig tabangan ako niya. Nagabihan ko abotin sa mong islala. Pero sige lang, okay lang. Surprise mo ning ako doon kanya ako mag-abot. Nagkanig ko da para sa ako mahigsoon. Huwag yung masa ako inahan. Pinanggar akong inahan. Yes! Labing siguro, di na sila makailan ako. Usbon sa nako akong tingog. Ito ka syudad na ba ko? Tungod sa akong
Gisulob. Uy. Hi mga silingan. Uy, kumusta mo sa mo? Ha? Kumusta mo sa mo? Oh. Butoy, dapat Oh, yes. I'm here, cause I'm here. Butoy! Uy. Kini anak ka! Dugay kami pinabot yung butoy, oy! Uy, gaw siya lala. Yun na. Nganong hayag naman kayo sabay. Ha? Ngano na? Ha? Ito. Oh, ngano, ha? Uy, wala si Managtoy! Ha? Unsa? Patay na si nanay ni Butoy! Unsa? Ang ako na naibasing! Namatay si naibasing! Naibasing! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!